It's my 49th birthday party, Linugaw party. Let the Linugaw party begin. I'm preparing Linugaw to give away to my friends and relatives. See, my husband really cooked this one for me. My husband really loves me. Thank you, my husband. I love you. Comment down below if you want how to cook this Bilu-Bilu Linugaw food. This is good for party, like children's party. Even me, see, I'm already 49, but this is my food. Linugaw party food. Videoan mo man ako katong sugadola. Para daw mabasa. Hindi mo na mabasa. Hindi mabasa ini dito. Okay na nito. Okay na. Okay. Rain or shine, flooded or not flooded, my visitors really come by. Thank you. Thank you. Halong kamuta. Rain or shine, tuloy ang Linugaw party. Welcome to. Happy birthday, ne! Congratulations. Baha in our barangay. Here comes my batchmate, Christopher Iñano. Welcome, pe. Thank you for coming. Rain or shine the party. Begin gidya. Kay na ka pa da? Sige lang, pinawunta ka pe. Ay. Uga baha kami dipi. Also this couple, Benji and Munat Salve. Thank you, Jay and Munat for the pizza. Thank you very much. Thank you. Ay, mother chatting isa. Dambal sa kadalaan ko sa kuno. Ikaroon lang balikin lang diya. Kabala na yung subscribe sa akong channel. Sige na. Welcome to my vlog. Please like and share. Subscribe. Welcome! Aba, social! Pwede mo kayo ito. Bala ka mo. Diri lang pa. Isula lang, di. Ay, ano sila. May paisol lang, di paisol. Ay, vlog ba rin yung mabahati nila niyo? Ay, oo. Ambal ko gani. Bahala na dahil rin or siya. No, gina-vlog ko ni. Gina-vlog ko. Dali lang. Vlog mo niyo para makita yung patulan. Oo, gani. Oo. O, dali. Sulod. Si Bibi tayong taxi. O, sige, Che. Sulod lang to, Che. Actually, may ido kami. Why man sila ka pangagat? Dara. Sulod lang. Salamat. Happy birthday. Oh, well, at least nakakagdo ka muna. Dali lang. Welcome ang mga beautiful. Yung mga guwapa sa akin, beautiful. Oh, hello, anay, Che. O, kita nyo ako nga kisami, nag-alam muna ng mga akong bisita. Okay lang ka mo, da? Okay lang. O, sige. Dali lang. May subscriber nga pa dala. Pila ka box? Susunod pabalik na mo. Mansyon na niyo. Ay, amogin. Dali. Ano kayo kami yan? Oo, te. Ala, yan. Nyo lang ang inyo. Sige, Te, why na sosyala? Nayakin aldiro na nayakin. Gabi, tuluwag kita. Nauya si Tupi. Bala ka na yung Tupi. Uya ka daya. Karibat sa isang muna katawa, no? Gani, mama, sila kinaldiro na, pe. Ay, Tupi. Putang na daga. Thank you. Happy birthday, Mel. Yes, Buka, walang taliwat. Sige lang balay. Para pang ano-ano lang kamuanay. Pang lingaw-lingaw lang, May isa pa na itong kaldiro. Don't worry. Nag-unap-unap, di ba, pe? Order na ka mo. Inggit ka mo da. Amo, anda na mo na Linugaw party. Mayaman. Okay, pang mayaman. Sige, pe, Tikong pa kami ba? Oo, hay. Mabugat daw. Way ka mong ulat sa tangon pa to daan. Sige lang. Hay, thank you, gid ni, ha. Oo, halong ka mong toto, ha. Sige, halong ka mo, Amo da guro ya, sagi ni nini to ka
pinasingit nga gabi na sakit, nga durulot na batsyag, te. Premium. Sige to, halong ka mo to. Tingkat tayo muna kami. Sige to, sige. Enjoy na dyan Okay enjoy gid Thank you to, ne. Sige ne bye-bye ne. Oo. Bye to, bye. Thank you, Mar. Ay, te, bisan ka baha. Yan, no, Mar, isira lang naton. Te, huwag mong dalay mo ba na kay? Kinapoy na to. May mapon. Kinapoy na to. Kalarga. Ba mo nagsimba. Kami Ay. Ate, lakat ni Mar. Dalakat ni Mar. birthday na rin kanto. Sabi ka, kung kang kumari ko. Nagpabangs. Oo, gano'n. Ay, pagay. Gapa. Ang mga pasay. Isa ako mapabangs. Girls naman tayo, no? Sadya kita yung ganing. Sadya kita magkilita ay, no? Hindi ka, Marso. Panglipak na bang binichire? Wait lang. Ay, no worries. Ay, nasari lang kami maparo-paro dyan. Mula. Naglagulat ako na. Tulong ka. Tumpo ka sa kay Jay ng kuya. Barbecue! I-ready ko lang atong pagkaon. Dali lang. Hatag ni Madam Rose. Ang barbecue owner. Ay, bakal na ka ba? Ay, bakal na ka ba? Tag-trese ka. Siya ako, na-traces siya. Ay, tag-trese lang na. Bakal na ka ba? Sa tuloy mo. Ay, sa Don Esteban. Sa Villa San Lorenzo. Sadya. Nakadlaw sa ata ni Mercia. Oh, yan na ka. Nga nagtamog. Nga may kamang-kamang na tayo. Happy birthday! Oh, yay! Winner! Nano ka mo duwa nagkamang-kamang. And the winner is Poipo! Doon naman kung hindi na siya, dinigit siya katulog, di ako kasi tatang kamay, pero may Hello! Tapos isang. Sige na, ikaw na. Nago! Pag-ay mo, beauty! Hindi ako nawala ko to sa Facebook. ang kiss sa balon, di pa nung kiss sa balon. Panong kiss sa balon. Parang kayo sa balon, parang kayo sa balon. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Dilugaw mo lang yan. Dali na kita. Hindi ka, una ka bilog. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang uno. Si Chirin. Anong? Ang 2 di matindog. Ang isa may ingat sa grupo. Muna na, dali na. Dali na. Hoy, mapag-games ko. Ano sa inyo ha? Dali na. Punta niya, dahil parang sadya. May isa man yung grupo. Dahil mo man. Oo, mo man na. Libo-libo. Punta lang. Itrato mo. May tao na sila. Upa daw. Ano kanin paro-paro ko dito? Sinin. Ano kaya nito? Isa ko kagako, ani ka pe? O kagako na lang. Kagako na lang, 3 man kami. Oy, hantag ka dito pasama. Dapat yan. Go kapten yun. Ito, ako na namon sa inyo para na. Hindi na niya. Hindi kita malinyak kita dito. Alitas no. Sige ka boy. Dapat niyo. Ano ka mo? O dili kami ya. O dili ka mo. Dali na hotel. Kasi no ko tanay. Bili na yan ay sobra na na. Malamber na karon nga go pag go. Kuwaon tani. Tapos ilibot ta. Tapos ilibot ta. Tapos ibutang tadi sa loob. Tapos malibot kami nga.
Tinaway tayo. May PWD ka na. Kasi di ba ang tayo ako ngayon pag-muspima? Gawa ka ba kung tayo? Gawa ka ba kung tayo? Ganun ba yan? Preparar tubig! Ayaw, preparar tanay tubig. Preparar. Dinugang yung kulim ha. Nay, tubig. And the winner is Poy Poy! Ari na tubig, tatay, di na tubig! Ano ba yung hindi na may ari. Huwag itong plastic na tubig, ari. Sino ba tubig? Tubig, medyo kuha mga itsura, gid. Nagkamuan. Nadapit ako sa YouTube. Wala ko yung kamot. Ito na nga galing. Wala siya ako. Wala yung kamot. Wala ko ako. Punso na ako. Kasi nakabasa ko. Ini galing pe, medyo daw natamaan ni Jan ka sa baong pero namit man ni Jan. Oo. Ang trapo ko daw. Mag-vlog. May tawag guro ay. One, two, three. Happy birthday! Thank you. Amo na lang ni Luwat. Happy birthday, May. 1, 2, 3, go. Happy birthday! Thank you kita. Thank you, Mac. Ay, ano lang, ma-share na. Hoy, kinatultulan nyo na. Ako, ma-share lang kabudi ha. Maria, ma-business na kami na. Ay, ara na mga sinelas. Yung galing upuan nyo na. Thank you kita. Pasensyaling sabat. Thank you, Dad. Hoy, nag-enjoy ako na kaya kami. Wala akong makita. Pinigit na Maria. Ay, tapos sa inyo ang dog. Ang amon ang kailan buwa. Dabla na vlog man ang matay. Ate, sinuko. Bye! Bye-bye. Bye, Rose. Matulong ako to sa inyo. Sinilas. Nag-enjoy. Sa sulod? Uy, din. Ayaw mo ni Gorong mo na eh. Vani man. Sige. Nila. Yes, pa ah. Ano sila? Ano sila? Natawag sila tricycle. Pwede tayo. Igo ka mo da? Kasi tupi, hindi ka gwa. Alas tupi. Okay, harap pa siya. Rosie ka, Rose. Ikaw gita. Motor sa dali. Ano, kita lang ay Uy,
Uy, balik na kamudi ko yung ano, tulong nyo naman ah. Thank you na enjoy. Sayang. Okay, kaon ng da. Hi, Nay, hi. Hello. Hello. Hi. Iyan, hada. Spot siya. Please subscribe. Masarap yung kanin. Hello, Auntie. Happy birthday. Wish ko na happy ka gid sa kadlawan mo dyan. Wala na ko mga kanimo. Thank you gid sa tanan yung being supportive mo tiya sa mga oras. Kagabay gid mo. Bless kami, Lord. Sa tanan ng mga Hi, T! Happy birthday! Love you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you, Ante! Happy birthday, Mel. Melanie. I hope you and your family have a great day on this birthday, and we send you lots of love from Brett and Mel, and may you have a wonderful day. God bless. Happy birthday, Nay. Celebrate ko muda Mayo, kawan ka muda mo. Kag hindi na kamo sagid og tas dira sa balay, ikaw gid sa mga upod mo dira sa mga ido. Exercise ka man para healthy ka lang perme. Amo lang. Happy birthday, Nay. Please subscribe! Bye!